Nara mi diri sa kuan. Balay na fish pan sa ko amigo. Tako kayo yung fish pan. Ngayon ay magadakan ng isda. Nasa isda diri sa kuan. Tako kayo isda. Oh. Nara mo na isda diri, nasab mo diri isa smooth. Tako kayo isda, tako kayo. Mura na salmon. Salmon na giyang tubig ikan sa sapa. Amo gi ko yata siya nagduwa ka buk. Dua ka buk yatak. Dua ka buk isda. Salmon. Ako kayo na oh. Tara. Ako kayo. Fresh ko. Ang tubig ikan sa sapa. Ako na amigo. Nagkana mga kinig gamay na kayo na ni. Nay mga dako kayo diri mga abot siya mga siguro. Makita diri sa laom ha. Mo abot na 50 cm. मोहम्मद दोबारा मोहम्मद दोबारा कौन से Look, always, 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 always